unsa man gina ang langit o ang impyerno. Mga igsoon, lain nga doktrina sa atong simbahan nga angay natong ipatinaw sa atong kaigsoonan o atong patidlomon sa atong kinabuhi, mao kining doktrina nga dunay kinabuhi human ining kinabuhi ah. Nya ang kinabuhi human dinhi way katapusan. Pero kining way katapusan nga kinabuhi mga igsoon, duha ni siya ka klase na ay kinabuhi nga kalipay nga way katapusan ug naa say gitawag og kasakit nga way katapusan. Ang kalipay nga way katapusan ato nang gitawag og heaven or langit. Ang kasakit nga way katapusan mao na ang impyerno. Sa akong mga misa kanunay kong muhimog pangutana, asa man mo gusto, labi na kana magmisa kog minatay, moingon ko mga igsoon, asa man mo gusto, adto ba mo sa langit o adto ba mo sa impyerno? Wa pa jud koy nadunggan nga tubag nga moingon adto mis impyerno pader. Hasta ning gapaambit ninyo karon, di sa jud ko gustong maimpyerno. Pero ang pangutana, ganahan batang musubay sa daan padung sa langit o ganahan batang musubay sa daan padung sa impyerno? Na sa dili pa ng dana, akong ipaambit ninyo unsa maning tuas langit. Ang tuas sa langit maukad tong mga tao nga wa nay sala. Limpyo na sila. Ang sala o ang silot sa sala, limpyo na. Kinsa may tuas impyerno? Ang mga tao nga namatay nga nagdaog sala. Ang sala o ang silot sa sala, gida nila pagkamatay. Nakaroon unsa may makapapas sa atong sala. Wailain ang grasya sa Ginoo diha sa atong sakramento, sama sa sakramento sa bunyag, sakramento sa kumpisal, sakramento sa paghilog, o sakramento sa Eukaristiya, o uban pang mga sakramento. Mauni siya ang makapapas sa atong sala. So kung ikaw karon nagpuyo-puyo, naa kay sala. Kung mamatay ka nga nagpuyo-puyo, aw, kay bao nakag-asa ka pa dong. Apan kung magpakasal ka, ang resulta mapapas imong sala. Unya kung mamatay ka, human nakagkasal, posible na kay kang tuan na ka pa dong sa langit. So sayon ra sabton mga igsoon, o sayon ra nato tan-aon, kanus ata nga mahimong qualified sa langit, kanus asata nga qualified sa impyerno. Ang pangutana day karon, sayon ba sundon ang kinabuhi or ang dalan padong sa langit? Sayon o lisod? Kasagaran sa akong pangutana ni ini, ang tubag yod, lisod fader, porting lisura. Pero kung ako'y inyong pangutanon, o ang atong pangutanon sila si San Agustin, sila si San Roque, St. Therese of the Child Jesus, Pedro Calungsod, sila si Lorenzo Ruiz, o ang ubang mga martyrs, moingon gin sila, ang kinasayunan nga daan nga subayon, ang daan padong sa langit. Ang kinasayunan nga kinabuhing puyan, ang kinabuhi nga way sala. Giilad ra ta siyawa mga igsoon nga lisod ang pagmintin nga watay sala. Ang tinuod mas lisod kung naa kay sala. Atagaan ta mog sample. Ikaw inahan, imong anak siaw kayo. Hay may lisod, badlongon o kuyugan? Mas lisod ang pagbadlong kay makonsimisyon ka, masayon kun imong kuyugan. Pasabot, kung ang imong anak magsigdagan-dagan, haladagan kuyog niya. Di ginalisod. Pero kung imo siyang pugnan, mura kag ni pugong og baha nga imong gisugat, maanod ka. Kuyogi siyag dagan, niya inihumani mog dagan, ingnon ni mo siya, ayaw dagan di askarsada day, arita managan diris atong tugkaran, kay maligsan ta diha. Ah, klaro kayo, ang imong anak, safety kayo. Unyaro ko ng imong bana ng abit, hay may sayon. Ang pagpakigbuwag niya o pagdumot niya o ang paghigugma o pagpasaylo niya. So mga igsoon, ang langit, kung ato ng sugdan pagpuyo din is kalibutan, ang atong kinabuhi, malipayon, malinaon, o gaan ang atong kasing-kasing. Doon na bitan ito'y gisulti si Kristo mga igsoon na nag-ingon siya, "Come to me all of you who are heavily laden and I will give you rest." Pasabot ana ni Kristo, sunda ang akong matang sa kinabuhi
nga gipuy-an dinis kalibutan ug makapahulay gyud mo. Nakaron, pangutan na imong kaugalingon, asa man ko gusto, langit o impyerno? Kamatuuran kini nga angay natong dawaton. Kung mudawat ta sa langit, magpuyo dayon ta sa malipayon nga kinabuhi. Kaya nga tong paningkamutan, mao naman lang ang paghunong sa sala. Apan kung mupuyo ta sa impyerno, kapoy o bugat ang kinabuhi. Kaya nga tong sala, mulumos sa atong energy. Mulumos o mupatay sa atong maayong kaugmaon. So mga igsuon, atong isangyaw ang unsaon pag-adto sa langit. Sinunod ang kinabuhi sa mga santos, sinunod ang kinabuhi ni Jesus, ni Maria, o ni San Jose.